Ezekiel 25. Unya mingon ang Ginoo kanako, tawo, pagwali batok sa nasod sa amon og sultihi sila nga ang Ginoong Dios nag-ingon. Kay nalipay man kamo sa dihang ipasipad-an ang akong templo o sa diha nga ang Israel nahiagom sa dakong kadaot o sa diha nga ang mga lumulupyo sa Juda gipamihag. Itugyan ko kamo sa katawhan sa sidlakan. Magkampo og mupuyo sila tipon kaninyo og kanon nila ang inyong mga prutas og imno nila ang inyong gatas. Himuon ko ang syudad sa Raba nga pasibsibanan sa mga kamelyo og ang nasod sa amon himuon kong turil sa kayupan. Sa ingon, makaila kamo nga ako, mao ang Ginoo. Kini ang giingon sa Ginoong Dios. Tungod kay mipakpak man kamo sa inyong kamot og naglukso-lukso sa kalipay og nagmaya agig pagbiay sa nasod sa Israel, itugyan ko kamo sa ubang nasod ug tulison kamo nila. Uuhon ko kamo aron mapapas kamo ingon nga usa ka nasod. Unya makaila kamo nga ako mao, si Yahweh. Ang Ginoong Dios nag-ingon, kay ang Moab nag-ingon man nga walay kalainan ang nasod sa Juda sa ubang kanasuran, ablihan ko og ipaatake ang mga syudad nga nanalipod sa utlanan sa syudad, lakip ang mga syudad nga mao'y iyang garbo, ang Bet-Jesimot, ang Baal-Meon ug ang Kiriataim. Himuon ko nga mga tribo sa silangan sa desierto makabuntog sa Moab uban sa Amon aron ang Moab dili na mahimong nasod. Silutan ko gayud ang Moab ug makaila sila nga ako, mao ang Ginoo. Ang Ginoong Dios nag-ingon, kay ang Edomea labihan mang nakapanimalos sa Juda ug nakasala pag-ayo tungod niini, silutan ko ang Edomea ug puuhon ko ang mga tawo ug mananap niini. Gun-ubon ko kini gikan sa syudad sa Teman hangtod sa syudad sa Dedan ug mamatay sila sa gubat. Panimaslan ko ang Edomea pinaagi sa akong katawhan ang Israel. Ang ilang buhaton sa Edomea sumala gayud sa akong kasuko o kapungot ug makaila gayud ang katawhan sa Edomea nga ako maoy nanimalos kanila. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ang mga Filistihanon labihang nakapanimalos tungod sa dako nilang kasilag ug ilang gilaglag ang akong katawhan. Ang dugay na nila kaayong kaaway. Tungod niini puuhon ko ang tanang Filistihanon, ang mga nagpuyo sa Keret ingon man katong namuyo sa kabaybayunan. Ipahiagom ko kanila ang makalilisang kong panimalos ug kastiguhon ko sila pag-ayo aron sila makaila nga ako, mao ang Ginoo.